ug karon manghigala niya ang sumpay ni naginapustang sugidlanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Di na mahimo, Lola. Huwag nga nung dili man mahimo. Mamisita ko Ma'am Tinay karong gabi eh. Mangluyab na ko niya, Lola. Dili ka na mahimo. Mamatay ka kung manguyab ka ni Ma'am Tinay. Lola, naon sa ko ka? Kuyuan mo to mo. Manglayas kita ining dapita. Time para gud Lola, time para gud. Saman, huwag ka mag-uyon sa yung sweldo sa akong bahay, ha? Nabuhi pagbalik ang kaliwatan tang ungo. Ug uyab kini day Tinay Noel. Unsa? Ayun mo galog na. Basta na di lang hubuon ni Noel ang kanang kwintas ngayon gikwintas karon. Basta dili na yung hubuon. Di gid siya mapakan og ungo. Pero di man salbahe si Luis ang pag-ungo Lola. Di siya salbahe. Isan pag dili sila salbahis. Pero mabuhi sila sa dugo sa laing tao. Mao ka nang gisulti sa akong apuhan. Busa manglayas kita nining dapita Noel. Dili, Lola. Dili ta mulayo sa inyong dapita. Lola. Kay, mamisita pa po ni Ma'am Tinay. Ayaw lagi ang taong pakigribal og ungo do. Lola, sigurado na gid ko nga si Ma'am Tinay na nga akong pangasawon. Ala. Unsa? Ala. Maria, yung magpunto ni Luis Noel. La, kung ato siya pariyente, dili man siya maghilabot na to. Ala. Pero, unsaon naman lang kung iya tang patakdan. Dili ko gustong mamahimong ungo nga huwag kamatayon. Gusto kong mamatay, oy! Eh, tiguan naman ka. Gusto ka matay. Bitaw. Ikaw lang biya, Lola. Magpabilin na ko din Lola. Katsiyan kasi mga apo Lola. Ayaw na, sabay. Salbahe. Lola, tanawa na gud to, Lola. O, tanawa rin gud ko. Kuwapo na kay ko. Ready na tao kung mamisita ni Ma'am Tinay. Bitaw Lola. Unsa ka man? Magpakamatay jud ka? Dili ko mamatay, Lola. Salig lang. Oh, Tinay, suot na sabay. Nag-usap pa bang ka din sa gawasan din? La, may paabot lagi ko ni Luis din Na, Tinay, ayaw taong ko hatagin ka bala ka, oy. Mura gani na yung ko mamatay ining dapit ako, di ka mapataon ako. Ikaw patay na lagi si Louie. Kasi na siya mo balik. La, ibati lagi na ako nga buhi si Luis. Ay, Sige na, lakaw. Katulba lang dito. pero, dili tao ko magkataw ka magunaon na nga ni apakadini sa gawas. Sige, uban na lang tika din eh. Uy, ayaw na lang la. Kinala ako lang usangan ni Sardin, inikabot ni Luis. Pero nagtuog ko nga dili yun si Luis ang anino. Ngailang nakita ni Nanding Tinay. Siya lagi si Luis la. Sige na lang, lakaw na. Sunod lang sa bahay. Patumuogod na ko. Ikay patuon na ako, lakaw na. Ako lang gusto din niya, ako rin mag-inusarang magpaabot ni Luis. Dali na po siya. Arin na ito sa bahay. Tuan na gitawag ka na ni Lolo. Pero, Sige na la, lakaw na lang lagi la. Elmo, diligon bahin mo pasagdan lang natos Tinay sa gawas. Oy, Dili na ito sa pasagdan pasing. Pero kinahanglang mangandam kita sa akong samaan ang mahitabo. unsa? Ibati ko, nga doon dili mayong mahitabo karong gabi na. Ah! Luis, pakita na ako. Pakita
Tataw na ako, Luis. Oh. Ano yun sa tao? Nagmulog sa... Luis? Ikaw? Luis? Luis, ikaw gito na nagbanong sa kilisin sa tuwa? Oo, mahal ko. Ako. Luis, daan pa ko. Daan pa ko mabuhi ka. Luis, Ayaw na magduol na ko, mahal. ganun dili mo ko ni mo paduhin ni mo. Kimingaw na kay ko ni mo, Luis. Wala ka mahibaw sa kamingaw nga kong gibati. Kada gabi nalanday ko nga magpakita ka na ako. Tanang suok din sa bahay, makita ko ikaw. Salamat sa mong pagmahal ako. Alipay ko ini. Luis, gusto ko muga ko sa mo. Ayaw na. Kay... Kayon sa, Mangutana una ko di mo. Mahal. unsa man na mahal. Mahal bagi ko ni mo. Oo. Mahal ko kayo ikaw. Ikaw lang akong kalipay, Luis. Ug dili ni mausab. Bisan unsa pa'y mahitabo. Dili ni mo usab. Mahalon ko ni mo. Bisan unsay mahitabo. Oh, Luis. Mahalal ko ikaw bisan unsay mahitabo. Salamat, mahal ko. Luis. Luis, salamat. Salamat. Wala ka mahibaw kung unsa ang kalipay nga akong gipati noon. Luis. Luis. Ikaw ang babae nga dugay ko na sa maabot. Andam kong mamatay. Tungod ni mo. Ma'am. Ma'am? Padayon. I love you, mahal. Gisagpit ko ni mo, ma'am. I love you. I love you. Itukpot ko ni mo, mahal. Mahal. Anong tukmang ka? Sa ilong pagin ako. Nagbuko imong ilong. Noe! Ikaw na! Aray, uy. Dili na di masakitan si Luis. Salbahis ka! Salbahis ka! Ikaw din yung no? Napaka-Luis ka! Salbahis ka! Mata ako buhok, ma'am. Salbahis ka! Salbahis ka! Magkuha di ay Bastos ka! Mapahiusahan ko dako! Mangingilat ka! Aray mo lang ito! Mangingilat! Salbahis ka! Sinay! Pinaghilan mo to eh! Bitaw, ma'am. Sorry. Mangingilat ka! Bay na lang ni Noel. Ang imong kabito ni Luis, bay na niya. Iyo kong gisabutan! Iyo kong gisabutan! Naparehan na mo duwahan, ending! Iyo kong gisabutan! Ako kuan mo, bay. Abi na kong tinawag ng higala! Pero di man di ay! Magigilasa ka na ko! Ma'am. Sakit pa ka na to! Sorry, ma'am. Sorry, magong nang nahong ako yung nagdana. Kubag ko, may pasangila rin nun. Sa may ibuhat mo, ha? Nalagailan mo na yung 29 mo. Ay, pero di ba na yung hango pa tumayo? Pero, klala pa pa pumayo, hindi mo tanawon. Gubo na gusto kong purol. Anong galit? Anong galit mo gusto ko, ha? Ano to? Ang away. Huwag mo makabantay, good. Nakasampit mo niya, ma'am. Lumiya ka ng labtik ka ng dugo sa mong ilong ba? Labtik ka ng ilong mo. Sus! Anong isang pit mo ni mong ma'am? Nag-iing na naman tika. Nga mahal yung isang pit ni Luis niya. Mahal! Mahal! Wala yung kumitas. Tanbangaan mo. Saan nga? Nadamag ko sa kong emosyon. Sus! Love na magidat po si Ma'am Tinay. Lindot na takay kong... Sus! Yung padulat ang mga to. Sus! Ay! Ay, bastos ko na. Di ba yun? Ya. Sao naman ni Ron, ha? Booking naman ta. Sao naman ni Ron!
La, pagmatala. Palayasan na si Noel. La. Tato imong gisulti. Palayasan na si Noel. Kay giilag ko niya. Laliman ka la. Napakaluis siya. Unya, iya pa kong gigagkusog gihagan. Palayasan, gina siya la. Ogma, di na ko gusto makakita pa niyang dagbay. Papaulihan na sinanding sa ilasan. Eh, kung sabon na sila. Ay, tanay! Tanay! Ulo sa mga makamatagin na ni kasama. O sa may nahitabo! Wasa! Tinood to di ay nga giilag ninyo, tanay! Sorry Lola. Pagi to na mo Lola. Aron madutlan siya ni Noel ba? O si Noel na lang ang bahala kung saan niya papanguyab. Ikaw hagdo, juga niya human imo sa ding hunahon ng tabuka ka. Ako lagi Lola. Ako, Lola. Oh, Oh, is. Gusto mo ko ng mamtinay. oda! Ugoy, usa man nato ininuwi. Napapahawaon na magkatinay. Huwag na magkatabaho. Dili na magkaparipot na niya ko noong ma. Hindi. Lola, wadyo komedya, Lola. Mahal lang ginapo si mamtinay. Anda man gani kong mga sawa na niya. Kung musugot siya. Oy. Ay, pabahuay mo anang inyong paagi nga. Makapaulbos kas pang tinay, oy. Sa mga Lola mo rin di ka musugot. Ikaw lagi ninyo ang Noel. Saman. Paano ka tabugang-bugal tiguang, ha? Sorry. Ako, Lola. Atagi lang kong higayon nga makiksulti ni mamtinay sa katapusang higayon. No way. Makalagot di ka, Noel. Bastos! Ano naman na? Ang bitana. Kalaki na, Abli. Christina, pasod na ko.